Ay! Ow! Oh no. Ante! Tadi anak hindog isda. Morning tubiga tanan ngagikan sa ibabaw. Ante no? Grabe di palitag tubod adto ante. Kani pang juta ang nasugukan. Uri bajang ano? Dinhi ko nakikita di palita jeng tubod. Tanawa tubod na. Kanaanan gibasa mga tubod. Tu apa? Tu apa dito pikas gilibutan nos tubod. Wa may uhaw dan ni. Hadlok kita daw ni. Di kuan jenis siya kanang lamian nga pagkajuta. Ilang na rin ba hindi makahumukan? Aw di man. Na jud si tubod ni. Mao jenis si tuburan dan ni. Ano tuburan. Kani jud ang tuburan. Tuburan ito. Ang naitubog mangkaante, diyan naitubog di ah. Ana tubog na. Naikuha ka ng kahudya guys, tubog. Dagang anti dari nang hindog isda. An mangdagan ni hamaon ni. Anja pritohon ni nama. Di okay ra. Tubig na ho. Majung gabi ug karon ani ami sapa. Kay nami waswasan aring mga hugasan ba? Lato tanawa guys. Naispotan namo ang mga awang ganiha pag abot namo dihay mga dihay pantat. Dagan. Karon Na ada na. nawa guys. Na sa bato. Nay mga awang. Sa to ah. Tu aning suksuk nalang hakot og pagkaon. Nang hakot na ah. Nagiipitan. Tanawa. Good major di ay bantu kay. Anti luoy baja po ni sila kuhaon. Nay nagpahipit. Mahar ba tayo siligon ang mga luto? Kung adi lamang kay kuan na mga Anti di Awa guys taon. No. Lagi. Sila man may kuan. Uy, arang kadako Nay dako. Tapo to ah. Daghana manig awang ani anti. Anti. Sa anti. Wagan sa nato anti ha. Tuapod to. Andi anti. Anti ami sa anti. Anti kadi ay pantat. Masa guys. Tiririden. Tuah. Ano to? Ay na ito. Kuan diabetes pa na. Ang anti. Tanaw guys. May isda burod. Anti na iburod. Kari di ah. May awang di ah. Dari. Yan sa man ni. Dari. Hala. Ay, anti ag isda. Na ah. Ijaran dagaan nag-awang madidaan eh. Ato lagi susan ingon sa nangawang kuno sila. Ay mao ba? Oo kay wa kuno sila siwa. Di ah. Ansa na? Pwede man na tunuan. Ansa na? Ay, Aman. kana may murag wati. Wa man. Kana na. Di. Sina o Di kahoy ra na. Gamot sa lobe. Oh. Daghan jud ang awang ani anti. Kana na awang na dako. Awa. Kanawa guys. Tararang. Di na nga ako itong pagkaon diya kaya. Diya ano ah. Uy. Ang isang kuan, marag kamot ni dyan ah. Duha ka kamot. Oh, lagi na ah. Itagaan po sila sa Ginoo. Ito na, gihakot na ni dyan. Ito na isang gidagan. Ang kari. Dake. Arang mandeng daghana na ning awang. Ito na. Ito na, ikuan na. Ito na. Ah. Ito na, dake ah. Kanam din ning awang. Di ana po si Jari ah. Di palitag awang ani ante. Ante, tarag pantat. Tuan yung dagan. Tuwa. Ang gawa sila di ko gabi eh. Ay! Ay! Anong tabo dana? Ha? Tabo. Kabung. Kamu atrapan deh. Padung sa ijang baba. Ijang sa dagan ko asa sa kadagan. Ito mo suwit. Ito sa picture ba o ijang Tu aman yung tiglum. Yung tiglum ganihan ta to lami akabuon oy. Ano
Tuwa mas ilang. Hmm? Hindi, hay. Aduh, dimasak. Hi guys, masang gabi di ano may ni hapon na may. Na. Ibu may buyag. Hi guys. Manihapon na ta guys. Ang suda na mo karon guys, galunggong. Pinili kong galunggong. Og Galunggong ba nito? inan-unan nga tulingan. Ha? Oh, mangsi des. Di na pay mangko nga inan-unan. Ah. Okay guys, maura to kay ni hapon na may. Salamat.